Salmo 130, Pag-ampo sa pakitabang. Gikan sa kahiladman sa akong kagulanan, nagsangpit ako kanimo o Ginoo. Ginoo, pamatia ako ug dungga ang akong mga pangaliya. Kung isipon mo ang among mga kalapasan o Ginoo, kinsay dili kasilutan. Apan gipasaylo mo kami aron magtahod gayud kami kanimo. Naghulat ako nga mahinangpon sa panabang sa Ginoo ug misalig ako sa iyang pulong. Naghulat ako sa Ginoo labaw pa ka mahinangpon kaysa mga magbalantay nga nagpaabot sa kabuntagon. Oo, labaw pa gayud ka mahinangpon kaysa mga magbalantay nga nagpaabot sa kabuntagon. Israel, salig sa Ginoo kay ang iyang gugma walay paglubad ug nagandam siya kanunay sa pagluwas. Luwason niya ang katawhan sa Israel gikan sa tanan nilang kalapasan.